So karon guys, na ako din sa basakan ron. Piste po ng mga pabo perting banha. Kabalo nag-vlog ta dire. So karon guys, so balik ta sa tong topic. So na ako dire ron sa basakan no. Yate ko kay gani mga pabo kay perting banha. So sorry sa mga istorbo guys no. So na ako dire sa basakan ron. Tanawa na mo basakan perting lapuka. Dapat ipasiminto na. Unsa na ni mga gobyerno nganong pati basakan lapok kayo. So palihog og subscribe sa ako ang YouTube o sa ako ang Facebook page ha. So mo na yung basakan guys oh. Tanawa pati yung lapoka. Tilawan na itong lapok din yun kung sa'yo lasa. Ay na lang, kailag baho. So for today's video na, subscribe ko ninyo, i-follow ko ninyo. Kay Kapoy Biyag Vlog Vlog. Oh, para ma-monetize sa akong Facebook. Unsa guys, kaya na balay. So naata din sa may balay guys. So na manok, hintog tugaok. Bullshit na manok ka rin. Makadisturbo yun mo sa akong vlog ba? Na. So ayo. Sa may ato, Col? Tayo sa guys ha. Palungon sana ako kay gitawag kong angkol. Di ko palabot. Ano gitawag mo ko ni mong angkol nga nakadress? Angkol? Sorry po. Ay, dapat nga ng mga bata ron. Mugalang yun. Dapat, inikahuman lang istorya. Dapat na po. Sorry, tuyo ni mo, te. Uy, gitawag kong ate. Uy, gang. Himonti kang kuan be. Ikaste ka sa kong vlog kay hapit na ba ako mamonetize no? Nana ko'y 1,000 followers. Hala, diha ka, te? Yes, mo nang ikaste ka kay para kung mamonetize na ko mahataganti ka. Makakwarta po kag-apel. Usa man pud akong buhaton na nate. Dali ra kaayo mo acting ra ka sa akong video. Tapos buhaton nimo ako ang ipabuhat sa imuha. O, di ba? Kunya matrendingan ta, kusukay mo sa atong followers ana. Kunya pag ang limit man na sa Facebook ana kay 5,000 followers. O, di ba? Pag makuha na to ng 5,000 followers, mamonetize na ta na natay dollar. Pila man pud ang dollar sa tuwa, te? Ang $1 sa to kay 58. O, di ba? Nana kay 58. Kung $1 nimo, 58 na. Sige, te, mo apil ko, te. Dali. Bagunsa man ta, te? Kakita ka ng lobe. Oh, nga naman, de, ay. Kat anang lobe, unya lukso. Di ba mo trending ta na? Oy. Unsa to akong nadungog? Paluksohon nimo akong manghod diha sa lobe? Gusto nimo bali-balian akong manghod tungod anang vlog nimo? Ano magbuot man ka nga imuha, mamanghod mo lukso, dili man ikaw. Hoy, wa ka giango-ango ako anang manghod imong pasakaw na nang lobe nyag maunsa na nakay kabayad. Wa pagani ka na monetize anang pag-vlog nimo. Walang gihapon kayo mabuhat kay hinsugot naman siya. Basta di ko musugot, tahawa dire. Walang di ko. Di gyud ka mo hawa ha. Hi guys! Naay-vlogger din nga giango-ango guys oh. Paluksohon niya akong manghod sa lubid. Kumoni guys oh. Ara oh. Ara guys Oy, oh. ay, pagpuya. Dautan kay ne. Bash ninyo ni guys oh. Ayaw lang, Dautan di ba? kayo ni